Gidala sa Agusan del Norte Provincial Government ang ilang Agos Serbisyo Caravan sa upat ka mga coastal barangay sa lungsod sa Habunga aron dalitan ang mga residente ug mga gikinhanglang mga serbisyo sama sa libreng tuli sa batang lalaki, ibot sa ngipon, libreng kupit, check-up, pedicure manicure, minor surgery, pagbakuna, blood test, peel ug subdermal implant alang sa family planning, first aid training ug uban pa. Dunasay gipanghatag ang mga tambal ug pagkaon. Din kapin 1,600 ka mga pamilya sa coastal barangay sa San Jose, Santo Niño, San Vicente ug Magdaguok ang nakabenepisyo sa serbisyo gikan sa nagkadayong opisina sa provincial ug municipal government, kapulisan ug pribadong sektor. Mismong si Governor Maria Angelica Rosdel Amante ang nanguna sa aktibidad. Nga sumala niini nga gibuhat sa provincial nga gobyerno ang Agos Serbisyo nga programa aron mas mapadul pa ang mga nagkalain-laing pang-ekonomikanhon ug medikal nga serbisyo sa gobyerno ngadto sa mga barangay aron makapahimulos ang katawhan sa probinsya. Eugene Hinutad, Newsline Philippines. Stay safe.